Hello everyone, our video for today is Durian Mukbang. Great mong po ito dito may og market nagbay ni og isda then kita ko ano gamay ra kay ako ra man it. Okay na to. Iyat daw ni siya. One of my favorite foods that I cannot say no is durian. Oh, you want to eat too? Huh? This is durian. You want to eat durian? Di ubo. Si Mama Ra. Yummy? Yum lagi. Yummy. Palagi kay night na. Yummy. I-open lang. Ano? Pwede mo luto. Dali naman yung malutuin na ni kay kusog mo yung pangyayang sunod. Ganahan siya. Hindi pala biyan na. Ay, kumpensa na. May bata pala pa na. Dala anak. Ito fish run. Okay. Si Karista akong dinay magkapit araw-araw. Enough na nak. Enough na. Drink water ka. Hindi ka water? Hindi siya mag-awin. Tapos na dyan ang video. Ganda, dito na. Dirty. Here. Ay.
Oh. Dali na, dali na. Dirty. Gulo ka na. What the? Why? It's not crispy na. Umamok mo na. Kulang pa. Ha? Ha? Kulang pa. Umamok siya. Kulang pa. Sana pa pala sa mga. 2 minutes. Shot. Let's negotiate the point. I will promise to do I never left alone. Mr. Donald is good. Wala na. Napa ba ni? Huwag na apay isa. Murag na apay gamay. Apay gamay. Oh. Ara guys. Oh. Hoy. Yun na akong taong ang Durian kay. Ngayon niya basa nga. Dapat unahon daw og kaon ang fruits before ang meal. Alright na guys. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.